Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panlumpa. Tulog ka buwan naman ay sukat sa kong gibuhat kang Chisa. Ganong dili magiging siya mawa sa kong una-una. Hangtod ka ron. Murag ako pang masimot ay ang kamot. Kinahanglang malimtan na ako siya. Mabdus ko sa anak sa demonyo. Nga may mabdus pa man gyud ko. O sa may kahatag kong ugma ining bata nga bisan gamay. Uwa ko pangandoya. Sir Alex, Jessa, kinahanglan magsulti tag maayo karon. sa unsa sir? Sa imong kahimtang, Ipakuha mo na nga akong gisabak sir. dili. Ni ako aron hangyoon ka. Nga ako ang mga mahanan ng bata ka. Unsa? Luwason ta kas kawawan, Jessa. Magpakasal ta. Unsa? Naluoy kay ko nimo, Jessa. Sir Alex, Di isab ko musugot nga patyon mo ka ng bata ka. Kay wa siya labot sa nga nahimos demonyo niyang amahan, di ba? Ayaw lagi paghilak. Una kong sakitan nga magtanaw nimo nga maghilak ka. Tugudan na imong kahimtang karon. naluoy lang ko sa kong kaugalingon. Ayaw kaloy ang imong kaugalingon, Chessa. Nga na lang, nga anghel ka lang naasi mo sa bakan. Og dako ang rason sa kay tasan ko nganong miturok siya sa imong sa bakan. Pero, Chessa, mahal ka. Busa, andam kong luwason ang imong kahimtang. Way laing may pahaw nga dili na ako anak ng imong gisabak. Ikaw lang, si mama nimo, ug ako. ug ang demonyo nga kidnapper. Mahimong dili siya may bawo, Chessa. Kinagtuo ko. Ngawa na nining napita ang mong lalaki. Ha? Chessa, kalimti na lang siya. Mauyaw na akaroon ang imong ugba. Ug kinasing-kasing akong tanyag ng kasal mo. Pero, hatagan ko gihapon ikaw gihigayon sa paghunahon. Pero Sir Alex, Ayaw ni hunaw na nga bayad sa kung nagasto ni mo, Chessa. Ingon na gyud ko ni ini magmahal. Dili na magsapayan kung unsa ang matang sa babae nga akong gimahal. Ang importante na ako nga makauban ta. Nga mahimo ta kang asawa. Sir Alex, Sige, huwag ba na ta magsutig balik? Katog na. mga sawa si Sir Alex na ako. Unsa? Mga sawa ka sa kong anak, Sir Alex? Muna akong hukom ng ilay. Ako ang mangmahan sa iyang gisabak. Hala? Daoy, salamat kayo, sir. Mahal gid kaayo nimo ang akong anak, no? Oo lang. Musa, tabangi ko og kumbinsi ni Jessa nga magpakasal na lang nako. Aw, oo kayo, sir, patik. Gusto ko nga ako ang ilhong amahan sa iyang gisabak karon. Oh, sige, sir. Ako na'y bahala, ana. Ug man lang siya pagigsultihi. Ug sa akong pagbalik, manghinaot ko nga nakahukom na siya. Kinahanglan makasal mi aron dili mahibong ang mga tao sa inyong dapit nga kalit lang mimabdo si Jessa. Oo, sir. Ayaw ka balaka. Mamahimo mong asawa ang akong anak. Ako nang isaad nimo.
Ano? Giswerte ta. Nakontak na ko ang akong kailang marketing sa una. Ug may pasalig siya nga mutabang siya og market sa atong mga nahimong sapatos. Mayo noon, tiyo. Murag mulambo yun ning imong naunanaan nga negosyo, oy. Mayo ta, tiyo. Ay, yun na, pagod. Naunsa mo ng naong mo. Mura man nagwa malipay. Ha? Nalipay ko, tiyo. Nalipay ko. Oh, karon pa ka muka tawa. Kinalang mo kung ato negosyo, tiyo. Kabala ka. Daghan ang mutabang na to. Ang importante lang nga quality ang mga sapatos nga itong himuon. Kanang hindot gid siya. Ug lahi ang style. Ug komportable nga isulob. Ha? Sige, kay dula pa ko'y tawagan. Diya ka na. Ginoo ko. Salamat ka ako ni mo suluti sa sahag ko nabuhat. Salamat. Jisa. Ay, may kay may bangon ka na, day. Uy, pagwapa sab, uy. Jisa, nagsulti mi si Sir Alex gabi, ug nindot kaayong iyang tanyag, day. Gisultihan ka ni sir nga siyang mga mahan sa kong gisabak. Oo, ug kinahanglang mo tando ka, ha? Magpakasal ka niya. Pero mawagay ko ba ni Sir Alex? Ay, kapanuway gyud ang gugma-gugma, oy. Di na nauso ron. Ang imong kahimtang mao'y huna-huna, Maptos ka na sa anak sa demonyong rapist. Unya, padili-dili lang gihapon ka ni Sir Alex. Pero Unsa may gusto nimo? Nga tong patio ng bata, Kundi ka magpakasal ni Sir Alex, kinahanglang ipakuha na nimong bata, ha? Kay magdalang niya nagpakauaw sa tong dapit, da. Naibabaya kas mga libakira ni nga tong dapit. Magbuwa-buwa niya ginambaba ni Tirang sa pagpanaway nimo nga gipaangkan ka. Unya, unsa man, mo ba na gusto mong mahitabos o maabot, ha, Jisa? Pero murag unfair ni Sir Alex nga magpakasal ko niya tungod lang kay mimapdos ko. Ay, baya, tuo ka man ang anper-anper diha, oy. Iyan ning gusto nga luwason ng imong kahimtang. Busa, kinahanglang magpakasal ka ni Sir Alex. Maoy huna-huna ang mamahimo mong ugma kung siyang mabana mo. Kawas pasab. Wa ka na'y kapasigarbo pas ubang lalaki, Jisa, oy. Kupa ka na. Mabdos ka na. Katong demonyo kad nga kidnapper ang nakaingon ni ako kahimtang karon, ma. Na, wa na tay mahimo sa nangagi. Naitabo na. Og angay na lang natong pasalamatan nga naa si Sir Alex nga midupa sa tanang nahitabo nimo. Usa tandua siya. Pakasal niya. Kasabot ka? Uy, may sakyanan nga miabot ay. Pasig si Sir Alex na. Sige na, ayuhan na ng imong naong diha, Jisa. Brando, ano ilagay sa auto, ha? Hari kahuwat na ko. Ako na mo sa kastas. Ang binabuak, pi. Kinahanglan sugto na ko karon ni Chesa. Sir Alex! Na ikaw yun laging may abot. Dali, sir. Tara sa luyo si Jisa. Ako na lang mo ato niya ng ilay. Oy, sige. Ako na lang mo ato ni Chesa sa luyo ng ilay. O sige, lagi, sir. Magluto na lang kong inyong makaon. Sa makaya kong buhaton ning nahitabo na ako. Chesa, kumusta? Sir, Ni ako'y dang mga buwak para nimo. nganong nagdapamanggit ka ini, sir? Gusto lang ako ipabati nimo kung unsa ka ka-importante nako, Chesa. Tuon, unsa naman akong giingon nimo, ha? Nakahuna-huna na ka? Sir, nagduha-duha ko. Nagduwa-duwa ka pa kung tinuod ba ka na akong mahal? Dili sa ingon ana, sir. Pero maluoy ko nga maguna-una nimo nga ikay mo sa pupo sa nga nahimo sa uban. Dili ko makaluoy ni akong tanyag nimo, Chesa. Tungod kay mauni ang katumanan sa kong damgo nga mahimo kang asawa.
magpakasal na ko. Ug mabulahan ka. Pero... Usa? Isulti kung unsay naasim kasing-kasing. Sir Alex, kuan, Sige na, sulti ko. ang tinuod, bisan gamay, uwa ko'y gibati para nimo. Bisan kaluoy na lang. Wa yun. Kaluoy na pero gugma. Wa. Og dili ko makapasalig nimo nga human sa tong kasal. Mahalon ta ka. May lain bang lalaki nga nakatag-iya sa imong kasing-kasing, Chesa? Wa pa, Sir Alex. Oh, kung mauna, swerte pagyapon ko. Tungod kay nagtuo ko nga makakaton ka na sa pagmahal nako sa umaabot, Chesa. Sir Alex, Ay kabala ka. Makapaabot ko kung kanos aka makaton sa pagmahal nako. Ako na isaan nimo. Ang gusto lang ako mahitabo karon nga maluwas ka gikan sa dakong kawawan. Dili mahimog dunay may baw nga usa ka rapist ang amahan sa imong kisabak. Sir, Ay ko kabalak Chesa. Naibaw ko nga makaton ka na sa pagmahal nako. Busa. Pakasal nako. Sir Alex. Wa ka na ipanahon, Chesa. Sa dili madugay, maklaro na ng imatiyan. Ug daghan ang mangutana kung kinsay amahan anak. Ug naibaw ko nga dili ka makahimos pagsulti nila nga ikidnap ka o gilugos, dili ba? Pusa, dawata na lang akong tanyag kakasal. Please, Chesa. Sir Alex. Isaad ko. Buhaton ko ang tanan nga ma-inlove ka na ako. Sige na, Chesa. Magpakasal na ta. Sige. Salamat. Sige, magpakasal ta sa labing daling panahon. Ya, Dako na di mong lawas, oy. Dali ra ka Ya. uli, anda. may kini ka lugar kag duha na mo din hintiyo. Ay, nangumpra ko. Kumusta naman sa ato, tiya? Nahinumdum kas imong barkada sa una, si Alex. Nga naman si Alex. Naminyo na. Nauna na ka. Busa paning kamot, oy. Nga magkakita na kag babae nga himuong asawa, Andro. Kinsay iyang naasawa, tiya? Unsay ngan? Kuan, Jisa. Oh. Oo, mauna, Jisa. Si Chesa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!